Unya mga kaigsunan, kini si Kristo daghan kay dinhi mga kaigsunan, daghan kay siya gipanulti mga kaigsunan, nga dili gyud angay natong masayran, wa gyud klaro awali iya gikuba. Lucas 6:27. Mingon si Kristo, higugmaan ninyo ang inyong kaaway, ug buhata ang maayo alang ni atong nagdumot kaninyo. Ang inyong kaaway mao ang yawa, 1 Pedro 5:8. Ato na nang higugmaong yawa. Kada kung baliw ang istorya ha. Kaaway naman ang Biblia oh. Mingon si Kristo, higugmaan ninyo ang inyong kaaway. Ang inyong kaaway, 1 Pedro 5:8. Mao ang yawa. Nya kamo mahigugma ka mo siyawa, di ka mo mundagan, musupon mo siyawa ng aliyoy. Lingom sa to sukli ang yawa. Naa sa Biblia, Santiago 4:7 man to. Basuklan na sang yawa. Kaya atong higugmaon, ay may klaro ani. Atong suklan, atong higugmaon. Mao ni, kung sayunon yun ang Biblia mga kaigsunan.